My dear brothers and sisters, mga hinigugma diha ni Kristo. When COVID came to our shores in March, I know of many who are really afraid. I too was afraid. But I know of some who would call me and talk as if it's the end of the world. If we look at ourselves today, we can look back and say, yes, it is God's blessing that we are entering the portal of the new year, 2021. What will the new year bring? I don't know. But I share with you my hopes for the blessings of the new year. We will know, and we have prepared for 2021 as the year when we celebrate the fifth centenary of the beginnings of Christianity. I'd like to believe there is wonderful blessings in this significant, momentous event. As we often say, who knows exactly what the future holds? But we often say, I know, we know who holds the future. If you look at the image, the statue that we all have, the center of our devotion, the Señor Santo Niño, then we know in His hands is the world. We know what the future, we do not know what the future holds, but we know who holds the future. Today we once again say, the future is in the hands of God. It is in the spirit that I invite you to look at the new year again and renew that sense of hope and trust and that prayer for peace for all. And as I often say, let us believe that because we survive, then there is a reason to revive and even to believe that we can thrive. We have made programs for the whole year to celebrate the fifth centenary. But if we just look at the main characters, we might say, of why we celebrate this great event. If you look first of all to the Señor Santo Niño, then we have reason to hope. We all know that faithful April 14, 500 years ago, Queen Juana asked for that image of the Señor Santo Niño. The Spaniards left, and when they came back 40 years later, they found the image. The Niño stayed with us, and since then, became the center of such a wonderful devotion. The Señor Santo Niño to us is a reason why we can say, yes, we survive, but we can revive
and we can thrive with this year and the year ahead. Because we know that He is God's love. Because we know that He is God's peace and He is God's invitation for us to love each other, to be responsible to the little ones, to those who could hardly care for themselves. He is God's way of telling us, yes, He is small, and that's why we care for the small and the little. But He is also God's way of assuring us not to be afraid, because we know He is as well a powerful God and a great, certainly, and merciful Redeemer. We have reason to believe we can survive, of course, and revive and thrive, because as we often say, we are devotees of Mama Mary. Cebu takes pride and takes joy and of course gratitude in having the presence of such a loving mother and the way we honor her. If we just look at Nuestra Señora de Regla, Our Lady of Guadalupe, Simila down south, and of course Del Carmen, Santo Rosario, and if you go up north, Our Lady of Woodlot, and then we are building a shrine of Our Lady of Fatima. So many, so many. We know that more than 25% of parishes are dedicated to Mary. And we know how people pray the rosary, the prayer for healing that happened, you know, in the past year. We know, as Mama Mary said, we should remember that no one who fled to her protection, implored her help, or sought her intercession was left unaided. We trust. We know we are in the mantle of her protection. And finally, I would like to add, December 8 last year, up to December 8 this year, is celebrated as the year of Saint Joseph. The Holy Father knows so well that if Joseph cared for the Holy Family, and if he is the patron of the Universal Church, certainly when we come to him, he too will care for us. In fact, in the prayer of the Pope, it's similar to the Memorare. No? He was saying, we know that anyone who come to your protection would not be left unaided. Trust in Joseph. Of course, we know we have the National Shrine of Saint Joseph here. No? And in fact, even in our own practice, the Santo Niño would visit Saint Joseph and the Shrine of Mama Mary, you know, and make us aware that we are indeed a family of God. And so, as I said, we do not know what the future holds, but we know who holds the future. It's in the hands of God. It's in the care of the Holy Family. And if we, in our own little ways, just continue believing and likewise doing the best we can, proclaiming to the world that we already believe we have received. And perhaps if we pay more attention, not so much to what we expect to receive, but what we can give to others. If we can somehow say, I think I have enough, and begin to say, now is the time for sharing and reaching out and thinking of those who have less, then we know the year would make a new dimension, a new definition. And so for all of you, mga hinigugma diha ni Kristo, salig kita sa Ginoo. We are here, and we are here for a reason. It's because we have a mission. Our mission is to tell the world that God is good and merciful and gracious, and that we are witnesses to this, and we are willing to share, to prove, to show that indeed we believe in a loving, merciful, and gracious God, and that we believe in the Santo Niño Patubalani sa Gugma, and that we know that He is there for all of us, because we are all brothers and sisters. Kaninyong tanan, malipayon, og, moswagon,
malinawon nga bagong tuig. May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Santo Niño, Mama Mary, Santa Monica, Saint Agustin, San Isidro Labrador, San Pedro Calungsod, Santa Filomena, San Vicente Ferrer, Santa Lucia, All Angels and Saints, offered by Anonymous. Thanksgiving Mass to the Holy Spirit, Señor Santo Niño, Sacred Heart of Jesus, Mother of Perpetual Help, Virgen sa Regla, San Roque, San Jose, San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, all the angels and saints in heaven, offered by Princess and Kathleen Caparida. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug maayong panglawas, ang nagpamisa, Fe Ariscado and family. Thanksgiving Mass, offering for the first birthday of Elois Margaret, offered by Mr. and Mrs. Louis Kilial. Pasalamat ang nagpamisa Mila Katadman. Thanksgiving Mass for all the graces received and for the good health offered by Azucena Maderaso. Thanksgiving Mass offered by Pedroza family. Thanksgiving Mass offered by Amar and Bing Cervantes. Thanksgiving Mass alang sa Dios sa mga grasya nga nadawat ni Señor Santo Niño, Birhen sa Regla, Birhen sa Guadalupe, inhan sa kanuneng panabang, Birhen sa Fatima, San Jose, San Roque, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Holy Family, Holy Spirit, ang nagpamisa, Victoria Oplado and family. Misa pasalamat ni Señor Santo Niño, Immaculada Concepcion, Immaculate Mary, Saint Joseph, Divine Mercy, Holy Trinity, sa grasyang nadawat ug sa good health, offered by Absalon and Magallanes family. Thanksgiving Mass offered by Rausel and Joan Tabanera and family. Santo Niño, Jesus Nazareno, Birhen sa Manawag, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, offered by De La Calzada family. Petition for complete healing of Matthew, Algeline, and baby Liana Guhit, Charlene and Dipna, Leoncio, Isabel Bill, Mirna Magat, Attorney Evita Balane, Era Hesta, Jessica Telos, Anastasia Pringol, Carmen Villanueva, Emilia and Randy Uy, Leonardo and Jerome Tukib, Marivic Reyes, Bebe Lima Lima, Jocelyn Rico, Ermalin Alqueza, Romulo Lopez, Teofilo Sibala, Rosario Herrera, Enriquita Batulan, Rosa Go, Virginia Daanoy, Elsie Gitgano, Lucy Peras, Vivian Enriquez Kashiwagi, Gerald Johns Lazaga, Josephine Boal, Victoria Perez, Mirna Mamalias, Sister Dosisima Sosas, Liliaog Alexander Yitam, Leonora Balili, Miss Hilda Kuma, Dr. Floji Comendador,
Jose Cardosa, Buengoncijo Tongko, Eddie Olan-Olan, Rosminda Balmatero, Nancy Romares, Roque Encarnacion, Cristita Amores, Mark Rodriguez, Geraldine La Rosa, Rochelle Del Rosario Echero Yeto, Jenny Sugaro, Joe Enfe, Fitzgerald, Luella Joe Bacaltos Mercado, Reno Nevada, Daisy Perez, Adeline Muñez, Jimmy Narandan, Hermelina Alviola, Magdaleno Cabante, Adoracion, Architect Noli Liber, Libor, Franz Alexa Ninia Ampon, Elpidio Negro Jr., Sabrina Sky Gandionco, Elsie Tobosa, Bonnie Salavar, Lorando Velasquez, Elwin Armero, Nonata Nombrado, Presiliano Romanilios. Petition for spiritual and mental and physical healing of all people, protection of all the people, conversion of sinners and unbelievers for the end of the pandemic, offered by Young Kinquito and Kitgano families. For the healing of Jose Marcos Cabahog, offered by Cabahog families. For the safety and protection of Carmen Cooper Corporacio, Jonathan, Aileen, and John Michael Cielo, Prudy and Ruby Cabrera and family, Alma Padigos, Gerald Junard Tukib, Harvey Sedorifa, Sierva Sisters, Kinquito and Young families, Mark and Sigrid Franco and family, Bruce and David MacLean, Josie Patindol, Jack Lord Tabuada, Sofia Codera, Ronald De La Peña and family, Dr. Melodina Obinke, Tessie Linao, Twin B Print Ads Personnel, Dominic and Shailene Tabernero, Jean Cano, Elizabeth Berdos, Parity Grace and Greg Del Pilar, Nashlyn Contento, Chito and Libeth Gonzalez, Gail Genevieve Glepa, Heidi Vidal Alfanta, Lalaine Bacasmas, Sean May Gabiana, Dr. Kai Kai Kal, Flora May Momongan, Rio Coquilla, Dr. Jana Contento, Denise Kabatingan, Ann Fernandez, Karel Esbra, Ibet Tingente, Renny Lamangon, Clarice Soriano, Dr. Janil Reoma, Dr. Hansel Jr. and Dr. Riza Salimbagat, Benjamin John Yop, Dr. Michael and Dr. Julie Mercado, Maridel Tened, Amor Bolatete, mga anak ng frontliners nila ni Lydia Angkahas, Loni Damalerio, Bella Jane, for the protection from harm, especially against the COVID virus, guidance of the Holy Spirit, Our Lady of Mount Carmel, and our day-to-day activities, offered by Raquel and Joseph Rex Sabalan family, for healing and fast recovery of those who are infected of the COVID virus, protection and guidance to the Holy Trinity, Our Lady of Mount Carmel, of all our family members and all the people living in our community, offered by Josefina Monares and family, for the full conversion, healing, enlightenment, and deliverance of Philemon Sr., Philemon Jr. Nunez, Esther Hipulia, Marco and Joy Puno, Lloyd Vincent and Mario Fel Subing-Subing, Amor Tagalog, Jimmy and Edna Monleon, Nick and Mila Biboso, Arele and Jacqueline Chavez, Archie and Nan Garcia, Jaime Ruelan, Jimmy and Rhea Pedrosa, and for the successful 33 days preparation and successful BTV enthronement of Vallejos, Baclohan, Pedrosa, Maldo, Marta, Bacatan, Tibon, Nunez, Mangubat families, and for the healing of the family tree of Nunez and Pedrosa families, and for the good health, safety, and protection of the families offered by Pedrosa family. For the end of this pandemic, good health, for the strong family bonds, continued blessings and graces, and for the guidance and protection of all OFWs, offered by Richard and Sherry Caparida and family. For my business to prosper and may find good leaders to work with me, for complete healing of Stephen Abelgas and for the conversion of Eric Abelgas, for the love, peace, and may reign in the hearts of Abelgas and Maderazo, offered by Azucena Maderazo. For the spiritual healing of Felicissimo Eborda Jr., offered by Likin family.
pamisa alang sa mga kalag. Alang sa mga kalag nila ni Archie, Joanne, Melesio, Priscelo, Felesa, Pablo, Filomeno, Julia, Eugenio, Taria, Frank, Hermogenes, Gormencindo, og Danilo. Ang nagpamisa, Absalon family. Alang sa mga kalag nila ni Sherwin, Sapanta, Filomena Oitico, Maria Lorraine Rocaberte, Anay, SNSP, Aisa Senados. Alang sa mga kalag nila ni Fortunata, Julian, Seriaca, Simplicio, Ruth, Mary Madruline, Madrolino, Yubon Chuan, Gochu, Cleofe, Eleuterio, Dorotea, Pedro, Clara, Ponciana, Celerina, Pio, ug sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa yang Kenquito and Gitgano families. Alang sa mga kalag nila ni Gertrudes, Narciso, Benigno, Seriaca, Catalina, Traslacion, Jomari. Ang nagpamisa, Victoria Oplado and families. Alang sa mga kalag nila ni Miguel Ramon, Alfredo Sr., Diosdada, Inocencia, Nonilon Sr., Inocencia, Eleno, Yolanda, Gertrudes, Gerardo, Pepito, Cornelio, Freddy, Eduardo, Agustin, Roberto, Fidelina, Tarsianog sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Josefina Monaras and family. Alang sa mga kalag nila ni Miguel Ramon, Eleno Sr., Rene Sr., Nympha, Minerva, But Gosminda, Helen, Norma, Perfecta, Roberto, Francisco, Emmanuel, Maria Estrella, Edoveges, Purificacion, Faustino, Leonora, Teresita, Loreto, Yolanda, Flor de Lis, sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Raquel and Joseph Rex Sabalan family. Alang sa mga kalag nila ni Florencio, Olympia, Magdalena, Juana, Ereberto, Francisca, Leonardo, Eduardo, Cornelio, Lourdes, Elber, Sebastiana, Benito, sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Morpos family. Alang sa mga kalag nila ni Benito, Felicidad, Warnolfo, Hansel Sr., Ricardo, Shirley, Alejandro, Manuela, Eusebio, Eufemia, Eustachia, Isidro, sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Suico family. Alang sa mga kalag nila ni Marian, Tiborcio, Agustina, Yotecchio, Crispina, Russell, Quintino, Justo, Ninia, Maria, Estela, Ignacio, Leona, Narcisa, Matea, Marieta, Adelaida, Roldan, Lucio, Wilfredo Sr., Samuel Jr., Melissa, Milagros, Wilfredo, Silvia, sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Anonymous. Alang sa mga kalag nila ni Gerardo Sr., Perseveranda, Ereberto Sr., Vicenta, Jericho Miguel, Marlon, Catherine, Aurora, Carmen, Jose Ramon, Maria, Mary Antioca, Ingracia, Rodrigo, Elnora, Guillerma, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na katong wala ni naghandom kanila ug sa mga unborn babies, offered by Azucena Maderaso. Alang sa mga kalag nila ni Lourdes, Evangeline, Eldefonso, Alex, Leonila, Tadeo, Marcelino, Brian, Eladio, Vanessa, Golda, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na katong wala ni naghandom kanila. Ang nagpamisa, Pedroza family. Alang sa mga kalag nila ni Teotimo, Julieta, Romeo, Vicente, Teofilo, Florencia, Hugo, Prudencia, Seferino, Rosenda, Marino Sr., Leoncia, Carlos, ug tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Richard and Sherry Caparida and family. Alang sa mga kalag nila ni Clotilde, Pedro Sr., Eduardo, Jovita, Rosenda, Wilfredo, Alexander, Amparo, Adelaido Sr., Adelaido Jr., Marino Sr., Natividad, Margarito Sr., Margarito Jr., Gregoria, Daria, Terencio, Antonio, Leo, Vicenta, Romeo, Cesar, Benvenido, Hilacio, Pepito. Ang nagpamisa, Fe Arisgado and family. Alang sa kalag ni Emmanuel Resora, offered by Resora family. Alang sa mga kalag nila ni Reynaldo, Alejandro, Juanita, Felisa, Hilario, Eufemia, Enrique, Apolinar, Margarita, Chelsea, Luisito, Dedaco, Jesus, Valentina, Domingo, sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Dong and Tessan family. Alang sa mga kalag nila ni Kobun Un, Chua Ching Un, Benjamin Ko, Lim Bong Tong,
Josephine Oy, Edith Lim, Sean Paul Chu, Lim Hao Koy, Frederick Oy, Yap Soy Lan, David Oy Soy Seng, Roger Oy. Ang nagpamisa, Jean and Johnico. Alang sa mga kalag nila ni Gerardo Sr., Perseveranda Heriberto Sr., Vicenta Jericho Miguel, Marlon Catherine Aurora Carmen Jose Ramon, Pedro Elnora Guillermo Guillermo Sr., Juanita Jose Ingracia Ramon, Mary Antioca Carmen Delia Rene, Leonora Estrelita Francisca Bienvenida Emilio Manuel Sr., Marieta Serio Sr., Serio Jr., Wilfredo, Jerome, Frank, Romeo, Eugenio, Neil, Teresita o Richard, ang nagpamisa Azucena Maderazo and family. Alang sa mga kalag nila ni Nicolas Roque, Segundo, Generosa, Oscar, Tomas, Maria, Basilia, Florencio, Jimenez, Paulino, Kual, Ramon, Agripino, Antonia, Concepcion o sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa Josephine Bualan family. Alang sa mga kalag nila ni Jose, Vicenta, Juanita, Anne-Marie, Narcisa, Amparo, Elisa, Dominica, Siriaco, Primo, Leoncia, Yolalia, Quereco, Eleno Sr., Lilia, Los Biminda, o sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa Perez and Bualan family. Alang sa mga kalag nila ni Macario, Constancia, Isabelo, Maxima, George, Kent Joseph, Jesus, Elisa, Almario, Manuela, Emilia, Glenn, o sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na katuwala na naghandong kanila. Ang nagpamisa, Tantan family. Alang sa mga kalag nila ni Glenn, Maria, Elpedio, Melissa, Concepcion, Aniano, Cipriana, Seriaco, Elisio, Leonito, Jessly Duce, Eden, Jessica, Eduardo, sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Colonia family. Alang sa mga kalag nila ni Jesus, Teresita, Sotero, Vincent, Pablo Sr., Marcos, Matilda, Bert, Milagro, sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Kabahog family. Alang sa mga kalag nila ni Eleuterio, Angelique, Junjun, Shirley, Tita, Jose Redemptor, Marcela, Marcelo Domingo, Daddy, Martin, Pat, Paz, Angelina, Danny, Victor, Sabina, Tomas, Andres, Crispin, Raymunda, Perfecto, Nestor, Michelle, sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, Prendos family. Alang sa mga kalag nila ni Bernardo, Salome, Celestino, Vicenta, Eleuteria, Adriano, sa tanang kalag sa purgatorio. Ang nagpamisa, De La Calzada family. Alang sa mga kalag nila ni Gerardo, Dionisio, Roberta, Alejandro, Simon, Teresa, sa thank you.
Sa lahong kagabihan, ibalwag ang pinasa. Sa isiyo, tapos isipsila ang dalang sa buwan. Ulot na mukha na ako kaya't malawalan. Itambos mo si Teo, ingaris si Paha. Sa tiyamong taking yung naging masunod. Sa ngalan samahan, agsana ko sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, kang gugma sa Dios, ug ang panag-iusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Malipayong bag-ong tuig kaninyong tanan. Ug kaninyo ang karon nagtan-aw sa atong live streaming. Sulod na ibang santos nga misa usab atong isaulog. Ang solemnidad Maria inahan sa Dios. O karon sa gitawag nato World Day of Peace aron pag-ampo sa kalinaw. O karon may mo kitang takos ug andam sa pagsaulog ni Santos Gamisa, ato hinulsulan karon ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios sa makagahom sa tanan ug pasayloon sa tu mga sala. Dadun unta kita niya gadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios nito sa langit. Himaya sa Dios sa kalikasan. Himaya sa kaligtasan, ang iyang katawan karoon ay bayan ng Diyos ang kadalitlanan sa iyong mata. Diyos simba kami kami mo nabas ka dapat kami kami mo nagkahit kami kami mo tungkol sa imo himaya. Sa Diyos sa kaligtasan, himaya-himaya sa kaligtasan, ang iyang katawan karoon at bayan, ang Diyos kadalit na nasa sa'yo. Inoong Jesu Kristo, Rukong Anak
sa amahan dino. O Diyos, Cordero sa Jerusalem, ikaw na sa magampo kita. O Diyos, kanunay magpahimulos unta lang kanamo ang mga pangalian Maria nga Berhen o ginahan, kay imo kaming gihatag ag kinabuhi og kaluwasan. Pinaagi ni Kristo iyang anak nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo mingon kang Moises, ingna si Aaron o ang iyang mga anak nga inon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluob. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluob. Kaluian unta kita sa Dios, ug bindisyonan kita. Ipadan-ag unta kanato ang iyang nawo. Mahibawhan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. Bindisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluob.
maglipay unta ang mga nasud ug magsadya. Kay nagamando ka sa kanasuran, diha sa katarung. Imong agakon ang mga nasud dinhi sa yuta. Bindisyonan unta kita sa Diyos diha sa iyang kaluon. Daigun unta ikaw sa katauhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bindisyonan unta kita sa Diyos. Ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. Bindisyonan unta kita sa Diyos diha sa iyang kaluon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong na ilalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuwaw, Amahan ko. Busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni Lucas. Busa midalay sila pag-adto og hikaplagan nila si Maria og si Jose og nakita nila ang bata naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata. Gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Og ang tanan na hibulong niini. Ang tanan na nakadungog niini na hibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdum si Maria niining tanan. Og namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Og namauli ang mga magbalantay sa karnero na nag-awit. Nag-awit tumapagdaig sa Dios tungod sa tanan na ilang nadungog og nakita. Sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagkaikawalo ka adlaw
na mao nga ang himo sa seremonya sa pagtuli sa bata. Ginganlan siya Jesus, ang ngalan na gisulti sa anghel, ngadto ka Maria, sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa niaging adlaw, nakadawat kog message, video message, diha sa kong messenger. Among video, mahitungod ni sa nahitabo dito sa Argentina. Ang akong unang nakita, mga babae na naghilak. Huwag ang hinungdan silang paghilak, kay matod pa na-approve diha sa ilang senado ang balaod na legal na ang abortion. Nalipay sila kay gitugutan sila sa paglaglag sa mga bata diha silang sabakan. Kung imong imagine nun, kung ani ang klase sa usa ka inahan o mahimong inahan, makaingon siguro ta more on selfish ang kaugalingon. Ayang ginahon na, mamaligin ang rason, dili pa andam. Ang bata na akong isabak. Napatyon ang bata sa sabakan, kay dili pa siya andam. Ugi pa siya ingon nato, andam nung sulod sa kaminyo o nung mahimong inahan. Umingon siya, fair ni siya. Fair ba na ang pagpatay? Pakaingon ta, kung nga ni ang klase sa sakainahan na magtanaw siyang kogalingon o kalimta niyang anak o gunahon niyang kogalingon, kung sa kang klase inahan o kung sa kang klase sa mga anak na iyang mabatunan, aduna sa ko'y nabasa na balita. Although karaan ni siyang hitabo, adunay dako nga linog nga nahitabo sa usa ka nasod o adunay mga nanlumpag nga mga building o kabalayan. Sulod sa pipila ka adlaw sa ilang pag-rescue sa pag-out o paghawa sa mga natumpag nga balay, usa sa ilang nakaplagan, usa ka bata yung nato infant na nabuhi gihapon sulod sa pipila na kaadlaw o sulod ka sa kasimana ang bata buhi gihapon. Usa ni sa butang nga nakapatingala nila ngano ang bata nilungtad sulod sa pipila kaadlaw nga walay kaon. But usay lang namatunan nga diha dapit sa kiliran adunay usa ka babaeng nabuyod napatay nga nagsapnay sa bata. For sure iyang inahan. Kung ano ang bata nakasurvive o ang inahan wala. Aduna sila'y nakaplagan. Aduna'y bildo nga duguan. O ang bukton sa inahan samaran. Ni-conclude sila, harong mo survive ang bata, ang inahan ni hatag sa kogalingong dugo, harong mahimong yuta kalanon siyang anak in order to survive sa bata. Bisan tuod siya, siya mamatay, dili ibali ang iyang kinabuhi as long as matagaan paglugway o kinabuhi ang iyang anak. Kung imo ning tan-awon, managlahi. Ang inahan andam na mapakamatay o muhalad siyang kogaling tungudog alang siyang anak. Napanining mong sitwasyon yung ta sa Argentina, as long as siya dili mahikot o magapos sa kalisod, di bali, mamatay na lang iyang anak, basta siya dili mahikot diha sa kalisod. Yining panahon ni atong pagsaulog karon, though atong gisaulog ang bagong tuig, pat ang dakong kasaulugan sa simbahan ang atong gipasirunggan ang mahal na Birhen Maria, isip Maria inahan sa Dios. Mauni ang labing karaan nga pesta na gipahinungod sa mahal na Birhen Maria
o ang labing taas nga titulo o dungog ni Maria nga atong gihatag. Si Maria dili lamang inahan ni Kristo, inahan sa Ginoo, labaw sa tanan, inahan siya sa Dios. Pagkaila sa itong pagtuo nga si Kristo dili lamang tao, kundili Dios siya, naan kung Dios siya, naan si Maria inahan sa Dios. To give emphasis na si Jesus Dios, na sa ato pa si Maria inahan sa Dios. Kung siya inahan sa Dios, then mahimo siya nga atong dako nga manglalaban, kasaligan. Kay una sa tanan gihatag siya sa Dios, dili lang mamahimong inahan siyang anak, kundili mamahimong inahan natong tanan. Muna pagsulod ni bag-ong tuig, ipahinungduman ta na natay inahan ang langit no natong inahan ang mahal na Birhen Maria nga mag-uban ka nato sa pagpanaw ni bag-ong tuig. Itong isang adlaw, dinha ko samtang dunay na maligya dinha mga prutas o tanon, niduol ko o nakihinabik. Ang gipamalit nila, mga lingin. Matod pa nila, kay sa sunod adlaw, kung hapit ng bagong tuig, mumahal o musak ang presyo. Apan dunay mangga, nangungutan ako, apil lang mangga, lingin na. Sa prutas diri. Ang punto, nangutana siya, anong lingin mang yudre? Ipangutana ko niya. Wala ako mutubag, kadi ko kasultig, unsay sakto, gusto ni ana na atong gisunod, o unsay tumungog tuyo. O nang nagtapok o mga linging rutas, ibutang sa lamisa, uban ang panghinaot. O mang yun na ano? Uban ang panghinaot, na kining bagong tuig, na niabot, mahimo untang malambuon. Mabitaw na mingon ta, dili lang usbon nila, Happy New Year, kundili prosperous, sa ato pa abundance. Mata ang pag-ingon na to, kamahugaway, amahitabo. Muna itong pangandoy. Ang uban karon wa nagayin ko kakita, kaayo nga magsulog, ana, kakita ko, na ipulkadats. Kaniad to, daghan magsulog, na naglingin-lingin ang sanina. Ang ubansad, kuman sa misa, magdala sa ilahang organizer, magpa-blessing. Pagpaila sa ilang pagpanaw, sa ilahang mga ingon nato, gimbuhaton sulod ng tuwiga, mapanalanginan, huwag ang ilang mga gimbuhaton, mahisubay sa kabubuton sa Dios. Mga nindot ng mga desire, mga pangandoy, huwag itawag nato palihlihi. May ngunta palihi sa ato pa, mao ni atong gipanganoy, mao ni atong gisisire, dili daotan, nindot na siya. Kay sinudanan sa tuig, doon natay gilantaw na hinaot kining tuiga ngayong ani. Apan dili lang kutol sa nahuna, apan ubanan sa pagpaningkamot. Kay kung lilihi lang, sa ato pa lilihi lang, wala kay buhaton, apan kung nagpalihi ka, harun may imong sundon sa tibok tuig, aron maghatag ka ni mugiya nga mao ni akong pangandoy, imumpuy anog yung buhaton, maayo na siya. Para na ako dili daotan na magbuhat ta sa ingon ini, apan maghatag nato og kadasig sa pagpadayon. Kay nindot man do na tay gilauman og do na tay tumong. Apan kung masintro na lang sa dang atong pangandoy mahitungod sa lingin, di pod maayo. Ang imuha gusto lang kang masudlan. Mabitan ng uban, dili maayo kuno igasto sa bagong tuig, kay sige lang natag gasto. Kumkum na lang ba? Si magkumkum na lang katibok tuig, mahimo kang daw. Mabitan ng karong adlawasad, atong gisaulog ang World Day of Peace. Mama siguro na iusa sa itong pangayoon. Uban ang panghinaot malipayong bagong tuig. Malipay yung bagong tuig. Pero ang kalipay o maayo o malipay yung ta, malipay yun, kana magdala ba o maghatod natog kalinaw? Doon na may kalipay na dili maghatod o kalinaw.
Kana din mong tao nga mabalis, malipayon man na, magkatawan naman gani na, apan malinawon ba? Kana bang kalipay nga maghatod kanimo sa kalinaw? Makaingon ka, adunahan ka karon, nindot ang imong business karon, nilambo unikli. Kung way kalinaw, nindot ba? Wala. Pero kung imong panimalay, hustura o naa sa kalisod, apan malinawon mo, muna nindot na kinabuhi. Daan akong nahilugan, nahimamat ng mga masakito, gani terminal ng iyong cancer, nagpaabot na lang sa adlaw, tapos na sila kuhaon. Naghago na sa tatan, nabisan pa sa kamatuuran na ilang yatubang, nahaduol na ilang kamatayon, nadunay pahiyom sa ilang mga mata o sa ilang mga dagway. Nakasmile sila o malinawon. Nilibak ka na kaya itong ipangandil. Binilin bagong tuig karon, na doon na tagatubang nasad. Nining COVID karon, nining virus. Bago na sa strain na medyo inong nila isog-isog. Mabito itong ipangayo ang kalinaw, dili kahadlok. Sa atong pagpadayon, sa pagpanaw, nining bagong tuig, malaungon ta o malinawon o masaligon na doon natin inahan na uban nato ang mahal na Birhen Maria, andam na mutabang o manalipod ka nato. Ang kalinaw mo ay ato isang gipangandoy sa matag-usa. Kalinaw na dili mahatag sa kalibutan kung dili kalinaw magikan sa Dios. Si Kristo ang hari sa kalinaw. O kini mo ay atong gipangandoy na mahitabuong ta sa matag-usa ka nato. Huwag sa atong nasod, huwag sa tibok kalimutan. Kaya kung doon ay kalinaw, at doon ay kalipay. Ano yan ato mga panghinaot sa mga bagong tuwing karoon? Kapag nausa na ang bagong tuwing, ngayon sa bagong tuwing, bagong kinabuhi. Nagkanta New Year Resolution. Adunay maayong relasyon diha sa banay, diha sa pamilya nga suod na, na mas masuod pa. Katong ingon nato, mga sipyat o mga bati nga itong nahimo, baguhon o katong tarungon. Kaya kung magpabilin ta ni ining maong kinabuhi, di kita makabaton sa kalinaw, bisan mangayo ta kundili nato buhaton. Mosa na mga palilihi, sa tinabangan sa grasya sa Diyos. Kung nandili man dautan, mapahili. Pag-encourage ni to show sa akong kapalang desire na gusto ko ay pag-alit. Pag-alit sa kapo. Pag-alit sa kapo. Excited ka na. Mapagandi na sa eskulahan, magsukob na pa, magkala na sa iyong kamit. Pagpapunod na sa eskulahan, pinaglipahanlok ng bata, paglipusod sa classroom, pagpinawa ko sa kaila. Pagpusod na kaliwalayin ko dito, hindi ko na nagpapunayin sa iyo. Sila na nagpapakitang pa. Pagpapunod na sa eskulahan, pasta sa eskulahan. Subat ka nato. O kaya ang inahan, mahal na Maria, ang inahan sa Diyos, iyan ihatag ka nato na
mahimo na itong inahan. Inahan siya, sama sa kong sakilan na nag-iasay, ang damang nabuhatag siya pagkaligong ng pagpagkamatay, tungkol alam sa kong kaitan ng kalawasan. Ang atong pangalito yun, inibomba akong tuwid, di na lamang kalampuan, di asa ito kong inapitian. Kundi, kalampuan ko na, di asa kalinaw, sa matapusap na ako, di asa itong atin. Sa langit na palingkol sa to sa Diyos Amahan, magkagahong sa tanan. Gikan ito mapalik siya ng pagkukong sa mga buhi o sa mga panatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa pampitan sa mga santos, sa kapasiguan sa mga sala, sa pagkakanaw sa lawas o sa kinabuhin dayon. Amen. Ang pakitaman sa Diyos, ni Santa Maria, mo'y labing kapungalan na dihati ka niya. Sa iyang pagpapos o pagpapakitaan ngayon. Siya ang ipahimukso sa iyong anak. Pag wala'y katapusan, anak sa Diyos. Pagkulong na nahimong tao. Sa pito na ito siya sa itong pagpapos ng anak, hindi sa pagpampo. Tumulong kita. Tinuong, talong ikan. Alam sa sibahan, nobos, kadagapuyo o nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Magaigsuon,
Pagampo kamo aro nagagpog ang inyong sakripisyo na watong ta sa Dios kamahan, pagkagagahong sa tanan. O Dios nga maluloyon, ikaw ang hinungdan o kahimpitan sa tanang kaayuhan. Itugot na mahimpit unta ang among kalipay nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo. Samtang nagsaulog kami nga malipayon sa pangilin sa Santa nga inahan sa Dios, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos kamahan, Dios katunhay makaagahong sa tanan. Agay matarong kayo na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ug nga mga daig kami, magapasidungog o magasangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunay berhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Og sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaberhen, may pahimuso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay katapusan, na mao si Hesukristo among Ginoo. Og busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, dayog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos gid ikaw Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalagi mong espiritu harap pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kogalingon mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo. Ipikas ug ihatag ini ngadto sa mga tinun-an ug ingon. Dawata kini ninyo ka tanan ug kan-a kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, may hatag niningadto sa iyo mga tinun-an o biingon. Dawata kini o pag-inom ka mga tanagi kaniini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagtunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulaala kaninyo galang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Thank you.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ay kunin tayo, sarili ay inilahin. Bilang pagkahihilomin, pinagsasaluhan natin. Hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Arupahan dumos sa kamatayon o pagabanhaw ni Iso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nilimpahan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip gangayan, kamatubang umaalagad kanimo. Himuang kami mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco mong Papa, ni Jose mong Obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdami usab ang among mga igsuon nga nagamatay. Malaumon na babanhaw sila nga tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himuwa kaming ang ayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, nga iambana, uban sa mga apostoles, uban ni San Lorenzo Ruiz, ni San Pedro Kalungsod, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa mong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila may kong adaygon ka magkahimayaon, inaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Inagi kaniya o ban kaniya o giha kaniya. Gihataga na kanimo makagahong amahan. Niha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang lungog ang himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa mahan na tugamito ng mga pulong ang itulo ka nato sa itong manunubos. Magayo kami kanimo Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan. Lagi kami sa kalinaw ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Umahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos.
Ginoong Jesucristo, ngayon kasi ang mga apostoles, ang kalina ibiling ko kaninyo, ng kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawag ang mga sala, kundi pagsalig sa mong simbahan, huwag sibo sa mong kabubuton, at agi kami sa mong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahanturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita at karoon ng timaan sa panaginig sunay panagait. Peace with you. Peace. Kaya ang kordero sa Diyos na nagawagtan sa sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Panipagulong naman na maayo ako. Forlorn, the best way.
child is born. It's all a dream, an illusion, and it was not true. Sometimes seems so hard. All your customer dogs are brand new walls. When a child is born. Magampo kita. Ginoo, malipayang kaming nangalaw at simong lawas sa dugo, itugot na maluwas unta kaming naganay sa bulahang Birhen Maria, aginahan simong anak ug sa simbahan, kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Prayer to Saint Peregrine, cure of the sick. O great Saint Peregrine, you have been called the mighty and the wonder worker, because of the numerous miracles which you have obtained from God for those who have recourse to you. For so many years you bore in your own flesh this cancerous disease that destroys the very fiber of your being, until you took recourse to the source of all graces. When the power of man could not do no more, you were favored with a vision of Jesus coming down from his cross to heal your affliction. We beseech you to ask God and Our Lady the cure of the sick, whom we now entrust to you. Sulod sa nini, hinumdumin ninyo ang ato mga igsoon, ang inyong mga igsoon o mga singan na masakiton. Mateo Algilin and Bibi Liana Guhit, Charlene and Depna, Leoncio Sabel Bial, Merna Magat, Attorney Evita Balini, Era Hesta, Jessica Tilos, Anastasia Prindol, Carmen Villanueva, Emilia and Randy Uy, Leonardo and Jerome Tukim, Maribel Reyes, Bibi Lima Lima, Juseling Rico, Ermaline Arquesola, Arquesa, Romulo Lopez, Tupilo Sibala, Rosario Herrera, Enriquita Batulan, Rosa Go Berhenia Daanoy, Elsie Gitgano, Lucy Ferras, Vivian Enriquez, Kashiwagi, Jerel Johns Lazaga, Josephine Gual, Victoria Perez, Verna Mamalias, Sister Dolcisima Susas, Lilia and Alexander Yentam, Leonora Balili, Michelle Dacuma, Doctora Flogie Comendador, Jose Cardusa, Boingon Boygonsiho Tongko, Edi Ulan-Ulan, Rosemenda Balmentero, Nancy Romares, Ruki Encarnacion, Cristita Amores,
Martyr Degas, Geraldine Losa Lorosa, Rochel de Rosario, Echero Pieto, Jenny Sugarol, Joe and Faye, Rich Gerald, Luella Jo Barcartos Mercado, daughter of Lucille, and Raynon Nevada, J.C. Perez, Adeline Moniez, James Randan, Germelina Abiola, Madalino Cabante, Adoracion, Architect Noli Libor, Franz Alexandrina Apuon, Elpedio Negro Jr., Sabrina Sky Galbionco, Elsie Tubusa, Boni Salabar, Rolando Velasquez, Elwin Armiro, Nunata Nombrado, Preseliano Romandilios. Aid in this way, by your powerful intercession, we shall sing to God now and for all eternity a song of gratitude for his great goodness and mercy. Ang Ginoo, madaa ka ninyo. Iduko ang iyong mga ulo pangayong panalangin sa Diyos. Ang Diyos na pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria na Berhen, na higugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Sa kanunay o sa tanang dapit, manlaban unta kanamo sa Berhen kay pinaagi kaniya, nahimo kamong takos nga pagdawat sa magubuot sa kinabuhi. O kamo karon adlawa na nagatigom na madasigon aron sa pagsaulog sa pesta ni Maria, magdala unta o mga gasa ng mga kalipay nga espirituhanon o sa mga ganting nga langit nun. O manalangin ka ninyo ang Diyos sa makagahong satanan, agamahan ang anak o ang Espiritu Santo. Nahalad ang Santos Kamisa, dadaniyo ang kalinaw ang gugma ni Kristo. Sa iyong katloob, lapit sa kahinayaan, ang kayang nakita, ang panglalaman sa dako, bulahan o bulahan, ang tagbalay kagiawitan, ang itahalan noong sa tanapas ko, magpahipayo. Kapunduin bagong hilabuhin doon sa atong mga pagpati atong mawito ng atong naylayo magpalibayo Anisi at Panginoon gagapit sa kahimayan ang ayahong nakita ang walang lumasagan ang tagbalay ng kiyawitan ang itahalan mo sa kasapas ko magpalibayo ang itahalan mo sa kasapas ko magpalibayo. Happy New Year! Happy New Year!